Indigenous education to the Matigsalog is putting food on the table. Traditional farming, fishing, and hunting. Formal education is a concept new to the tribe. Datu Jimboy Katawanan, the tribal chieftain, belongs to the first generation to have received it. Currently, only 3 Matigsalogs are in the university. 7 in high school, 30 in grade school, and 11 in preschool. This generation has yet to produce professionals. Finalia Katawanan, wife of the Datu, a migrant, is a teacher and a mother to the children of Barangay Simsiman. Unya, ang makita po na ko sa maginikanan, dili kay sila makaatiman sa ilahang estudyante nga 5. Kay sayo lagi sila muhawa sa ilahang balay, mungadto na sa ilang uma. Na ilang mga bata, ilang nang mabilin sa kanang kuan, balay nila. Kay sa buntag, sa dili pa may mag kaning adto sa eskwelahan, akong ingon nga mga bata nga mangligo sa ta kay naamay gi hatag ang DepEd sa ato nga sabon o kanang toothbrush o toothpaste. Ngadto sa ta sa sapa kay atong gamiton ni mag-toothbrush sa ta dahil maligo aron magamit nato ning sabon nga gihatag nila. Dahil pagkahuman mo ngadto dayon ta sa eskwelahan. Para sa ko alis jud kaayo kay nakoy hapit na nga bata nga mag 2 years, kuana 1 year o 10 months. Dayon usahay ako gyud siyang madala sa eskwelahan kung wala gyud mo bantay. Gawas ug nay mo bantay kay ako jung ibilin kay kabalo jud ko nga kanang magsinamok jud sa kuha mag naagyod pod nga kalisod sa eskwelahan labi na sa ilang edad nga 5 di pa gyud nimo sila makontrol nga magistorya ka nga kanang lingkod lang mo. Naapod ko gikuan nga basta kanang wala na sila'y gana nga maminaw sa ako di magtindog na lang mitanan, sige kanta na lang ta o di ba magdula ta, sige na kog ipa kanang istorya sa ilaha nga kinahanglan karon mga panahon na kinahanglan nga mag nanagyoy grado o kay lisod na kayo ang panahon. Kung wala tay grado pareha ra gyud mo sa inyong mga ginikanan nga lisod kayo ang panginabuhian. Magsigira taog bulad sa init kung wala tay nakabuot nga edukasyon. Muna ang akong sige istorya sa ilaha. Ang mga bata sa unang panahon gakuyog sa mga ginikanan paingon sa uma. So mao nay practice sa Matigsalog sa edukasyon. Didto tudloan sa mga ginikanan unsaon sa pagpanguma, unsaon sa pagpangdakop og mga isda, unsaon pagpangdakop og mga langgam og mga ilaga nga ilahang masud-an diha sa ilahang panimalay. So ingana ang sistema sa unang panahon sa unsaon pag-edukar sa ginikanan ang ilahang mga anak. Sumala sa akong nasulti, bag-o pa sa ilaha ang edukasyon. So kung mapasabot, mahinay-hinay og pasabot, unsa ka importante ang eskwelahan, nganong na eskwelahan. So dapat masabtan na sa isa ka ginikanan, unsa gid kanang eskwelahan. Kay ang ilahang nasabtan pa karon nga ang ilahang eskwelahan didto nila tudloan ang mga bata sa ilahang ama. So kana ang angayan nga himuon.